Tungod sa nabatikdan nga miubos na ang kaso sa coronavirus disease COVID-19 sa Usami City, iwagtang na niini ang mandatory nga pagsulob og face mask sa pampublikong lugar. Kini pinaagi usab sa City Ordinance 1235-2022 nga nagpawalay gahom sa unang ordinansa niini nga number 1203-20 may labot sa mandatory nga pagsulob sa face mask ilabi na ni adtong panahona taas pa ang kaso sa COVID-19 sa Usami City. Napagawa sa maong bagong ordinansa pinagi sa gihimong special session niadtong Abril 28 tuig 2022 pagkasakop sa sangguniang panglungsod sa Usami sa giaprobahan gilayon ni Usami City Mayor Santo Fernando Andua Minal. Apan karong hapon giklaro sa mga miyembro sa konseho nga ilang amindahan ang City Ordinance number 1235/2020 og mandatory gihapon ang face mask buot pasabot magpabilin nga mandatory ang face mask apan walaon na ang multa. Ang kapulisan igo na lang mobadlong sa wala pagsuot og face mask. Ilisan sa konseho sa Usami City ang termino nga repeal og ilang gipulihag amend. Kahinumduman nga ang kani ordinansa nagmando sa mandatory face mask og nagmulta sa mga masinupakon og 3,000 ka pesos. Sa bag-ong naamindahan nga ordinansa, padlungon sa pulis ang walay face mask. Ang tibuok lalawigan sa Misamis Occidental gipailalom gihapon sa Alert Level 1. Neptali Batolino, Newsline, Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.